Karon mga higala, niya ang sumpay ning bagutang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Christina, pagmata. Hain ko. Christina, Ngano dili man ako maklaro imong naong. Kinsa man ka? Christina. Gikalipay ko nga nakita ka. Ha? Wrong number man ka. Di man Christina ako ngan. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ikaw ang akong mahal na si Christina. Ha? Pero, dili man ko Christina. Dugay ng panahon. Nagipaabot ko kining higayon. Ha? Dili mahulaw ko sa pulang. Ang gipati na kong kaminaw kanino. Mahal ko. Ha? Ay, padolo ko na ako. Ipakita na ako imong naong. Christina. Mahal ko ikaw. Mahal ko ikaw. Ayaw! Ayaw na palayo! Pakita ko sa imong naong! Ayaw ko biyahe! Balik! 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 Lalo ka ka! Ano ka nagpalag kang misengget? Ano ka? Hala, nagdamgo ko. Sa may mong gidamgo? Ano mahilak ba ka? Kuan, nagdamgo ko garden. Nagdamgo ko sa anino sa lalaki. Uy, naon sa magkabataa ka. Nagbinag-omang ka. Nga mo hilak bang ka nga damgo man ka ha? Dili maganda ka mo hilak kung makakita kang sokmagay. O karon sa damgo lang mo hilak na ka. Hala, nanabuang nagatingali ko lano. Ay. Tinodyo tingali nga, butumaw sa apo ang kabuang sa apo. Ay, hilamay! Nagsultid ka maana. Yung bag man yung bata. Usan-usan naman lang masod sa. Pero la, nga nalagi magbalik-balik man ako damgo. Ang garden. Anong permi man nila ako madamguhan ang garden. Sa pinintal nga nasa bahay nga tisa. Usa? Mao na la. Gusto ang garden. O ganganino sa lalaki. Kisangpit ko niya Christina la. Uy, damgo lang natin na kalimtin. Bebe, magkuha kong tubig aron nga mahawasan ka. Nung pagkahuman, katuog nga magtakilig. Lainagit sa kong damgo eh. Wala mong tinuod. Ug ang barog sa lalaki. Murag pamilya na ako. Pero, nganong Christina may isang pinako? Hey! Badya oy, kababla ko tsukuni mo. Kasi di ba ikiram kalit makakoy? Milagro. Kasi nagbilagro. Ikaw! Anong tungok mga din ha? Ako na ibaon ako. Tungod ba ni Bilya? Siyabag si Bilya. Ano naman sab ka ha? So may gibuhat atong pandak nga dako ha? Kuan, no man. Wa? Kuan. Ay! Abot bigas barangay ug panabi sa gimong gisulog ko no sa pagabuang nimo. Gisulo ba? Gisulan ka ba? Ha? Nanabay siya? Ay, ding, Oh. sultihi ko no ko ding. Tinudanay lang ding ba? Oh. Best friend man kita. Ang kita gi magkuipirmi. Ay, ko pa makaka. Di lagi. O, sulti sinod. Sa man, buang na kung tanahon. Mura. Ah, tarong oy! Di oy. Buwang ko taon pero Tarong ba? lagi. Pero Sa pero, unsa man tong gisulti ni Bilya nga nakita ka niya nagsulti sa hangin ha? Noon ito po man to. Sulti sinod. Kuan, tinuod man to. Unsa? Tinuod na nagsulti ka sa hangin? O, lagiting. Oh, oo.
Ano, atas mo kagamay? Ano ka? Paduol ko, be. Paduol ko balik, be. Di siya na tumabaso si Bilya kung magduda sila mga ani. Turiring na ng utok niya. Pero, naliman ka, nagigsulti ka sa hangin. Kasi nadaot na ng utok ni mo paghambong. Paghagbong Gambong. anon. Paghagbong ni mo dito, nahubas nga atabay ba? Ding, Oh. namang ko mabatian nga muhunghong na ako. Sa? Hmm, Wala. May miyunghong ni mo? o lagi. Nagsige pa ganit ang sayo-sayo ato, di ba? Dito sa diskuhan. Nga, may nihunghong na ako. Sa? Ay, sorry. Naya lang, oy, Sorry, bungo Tinay. sa tanim mo. Sorry, Tinay. Nalagi nihunghong na ako. Kinurgay itong pangutanan ako kung misangpit ba ko ni mo? Tinuod to, oy. Ano? Patanaw espesyalista sa utog, Tinay, oy! Mauna? No? Oh! Patanaw espesyalista sa utok. Masog naliki na ng bago-bago mo na paghagbong ni mo doon sa tabay. Bitaw ding no. Wa na. Nauyog at tingali niya akong utok ding no. Ang nga, itong tabaya, ay. Ako mangutos sa agod. Ay, kininding. Saman, Wadto na ko sa bahay nga tisa ha. kung saan mo sa ganito? Manilig sa gawas. Nanugod man to si Lolo Elmo. Na ang gawas lang akong limpyuhan dun. Kaya doon na siya lakaw. Kabuyon man taon ko maggunan ng mga ato na sabtaan ng baya, ay. Oh, kung di ka mutabang na ako na lang. Bye-bye. Hoy! Tinay! Ay, kung mangluod mi siya dayon, ay. Sige na, nabangan, di ka! Alina. Unyara. Unyara. Hindi mo nagkaglakaw, eh. Unyara. Nabangon? Nanindog na sa sugod akong balibo. Nga may doon. May paduol sa tanang bahay nga tisa. Ikaw ba din ba? Dalawa na sa di mo, uy. Hapit ako matakdi ni mo, ha? Uy, kumidya. Di ko gunahan nga magdugay ta din ni Tinay. Kamadjay, kisa may nahanan na ba? Ikaw ba? Ano dito madugay, ha? Sugdan na natong panilig, dinis, gawas. Nahan kag dili. Kuwag pisi, be. Diyo, pisi, usap niyo, Pagigot pisi. ang duha. Aba, diyoy! Pisi. Imong liog tiktik, pisi. Ay, may tag muli na to agaw ni Lolo Ilmo, uy. Si Gaon. Agaw ba? Agawn. Tarungay ito. Di gawn. O sige na, Gaon, be. Gisulti man si Lolo Ilmo. Nga doon na siya agawn. Og lalaki ang agawn. Unya, kung gawas to, aw, pangayuan na tong snacks, di ba? Okay, sad. No? Pero kaya mo na Lolo Ilmo, ha? Engon ako ni mo milakaw. Guan ni mo, uy. Palit ko na to siya TV o refrigerator. Ang nga, good. Kwartahan din ang tiguan, nga. Bot ka. Kaya na lang. Palit kong TV niya. Generator. Mahal na generator. Mahal bitaw. Paano kaya na? Sige na, nilig na ta. Si istorya diha. Kinala mahumanin na tong sayo. Ikaw din sa tubangan. Ako sa layo, ha? Hoy, Tinay. Master ka na sa Wow 888. Hoy! Oh. Hoy, Tony! Oh, Asa di ka? ato siyang Tinay. Ha?
bisita. Hala, wag ito mahadlok sa akong giingon, no? Nga kabuangon na nastinay? Tilda no bilya, di ko mutuo nga kaliwat o buwang ng stiray ay. Umayaw ba hunungan ng imong pagpalabi? Hoy! Tony! Sige ka! Magmahay man kita ba kung magsige ka og paduolan ng tinay? Bugnoon gid ka na ba? Eh! Hapit na gumaman. Nahilom sa sluyo eh. Kung saan nakasitinay sa sluyo? Tinay! Tagak nun akong kindin. Tinay! Hapit na ka mama niya pa niligay! Mita, Ay! kariyan, tinay. Lo! Lo! Paita sa di mo lo eh. Ano man? Kalit na kakabot. Ikaw lo, sunod pa lang pitudaan kung napakas layo. Ayun ang kalit na kakabot. Ha? Mahalok na gihapon ka na ako. Ngahigala naman ta. Gala lagi ta. Pero bati asag. Ay, di na ko manaway. Pero bati ikag na ang tanahon lo. Pero choy ka. Choy ka lo. Kana sunod ka ni. Matlok mo gusto mong matalo. Ako pa ni mo, kanang mag-shade ka. Ha? Para choy sa tanahon ba ha? Ay, tinay. Tos loyo. Tos loyo. Nili. Uy, baga na kayang sagbot kini. Labong pa kaayo. Pero, klaro kayo nga garden yun sa unang panahon. Oh, gusto mo nang nagbarog? Nagbarog sa unahan sa kasagbutan. Tao! Tao, yun! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.